Ang akong tema, wa ko nagpamatuod nga mabasa ang Kristohanon sa Levitico 11. Ang akong tema, nga ang tuko, ang taluto, ang balagtok, dili pakaon sa Levitico 11 kay hugaw. Hangtod karon kay di ko hugawan, pareha nimo. Kinsay giingnan sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 7, Kristiyanos, Israelita? Tawag nako, ang mga taong limpyado, dili pareha nimo. Kristiyanos, Israelita? Ang mga taong limpyado, dili pareha nimo. Sumuuyon ka kay ang Israelita giingnan. Ang ako kayonan, ang giingnan, ang dili hugawan. Ang Israelita. Ang dili hugawan. Israelita, Ang Kristiyano. dili hugawan. So, ang Israelita, Ang, Kristiyano. ang dili hugawan.